Mga igsoon ko diyan ni Kristo, mag-iskot na usab kitag paglaom. Diri sa 1 Pedro 1:3 sa laktod mga sulti, mga igsoon, kita gipanganak sa Dios ngadto sa usa ka madasigon nga paglaom diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, klaro kayo nga kita gipanganak sa Dios ngadto sa madasigon nga paglaom diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo, mga igsoon, aduna na kitay kahigayunan, kagawasan o paglaom nga naata kadako sa dakong gugma sa atong amahan sa matag usa kanato, mga igsoon. Kay nagaingon usab diri sa Roma 15:4, mga igsoon, sa laktod mga sulti, kita adunay paglaom pinaagi sa pagpailob og sa mga kasulatan. Aduna kung natay paglaom, mga kaigsuonan, pinaagi sa atong pagpailob, og aduna usab kitay paglaom diha sa balaan nga kasulatan. Kini tinuod unta ang Dios magauban sa matag usa kanato.